Lain-laing produkto ang gidala sa DSWD-11 sa gipahigayon nga Sustainable Livelihood Program kun SLP Alunsina Kabuhayan Convention and Bazaar sa provincial capital sa Iloilo City. Ang mga produktong gibida hinimo sa mga benepisyaryo sa programa gikan sa lain-laing probinsya sa Davao Region ug Davao City. Adunay handicrafts sama sa tissue box, coaster set ug bathroom caddy nga water lily ang gigamit nga raw materials gikan sa Carmen, Davao del Norte. Bag, trays, kalo, placemat ug uban pa nga mga hinimo sa mga native raw materials sa Davao Occidental. Wala sab magpaulahi ang Davao Oriental kay gidisplay ang ilang mga produktong patok sa panglasa sa mga Ilonggo sama sa banana chips, taro chips, dried danggit, Arabica coffee ug pisi nga gama sa abaka. Aduna sa tableya gikan sa Island Garden City of Samal and chili and garlic oil. Siyempre anaasab ang paborito sa kadaghanan nga chicharon. Ang SLP usa ka capacity building program alang sa mga nagpitos, vulnerable ug marginalized households and community nga gimugna sa gobyerno pinaagi sa DSWD sa tinguha nga matabangan ang mga benepisyaryo aron molambo ang estado sa ilang kinabuhi. Tulo ka adlaw ang convention and bazaar nga nagsugod ni adtong September 16 ug natapos karong adlaw September 18, 2025. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.